Guys. Ge. Ganito mo ako nerd. Ganito. Ge, kanta mo rin kini kundi yo. Wala mo sakay niyo. Sakay. Kanta. Sakay sa dire tapila. Flip up. Oh, dire. Isa. Sakay dire. Oh, dia. Ka salin. Parang sakay niyo. Oh, gilad. Gilad, pre. Handa na, pre. Handa to muna ko, pre. Anda ko na to, handa pa to. Tingnan anda ko dito. Isa. Bangga na diha dong. Kare. Ato ko na to ka. Matang. Apa tuh guru lang buntak diri pa no? Ya, punta na rin. Ini nih. Gamay na lang. Boss, balingon boss. Kamay dito sa. Kapit ang nabot. Wala nga diri bakada ka diri kay. Sige. Tama. Sudah. Buat Master. Yalah. Oke. Nyerah. Patong gamay di ko sa law. Gamay. Sakay na rin. Ha? Ako tong gamay dong. Ako mo na. Wala. Sakit na butro par. Sakit butro. Open na daan. Open na daan ba? Para mabot na yung sawat. Oke. Wala na. Nyerah. Ito ng isa ka kuha na. Isa ka tubo. Wala. Dahil, Master. Nyerah. Turun. Sakay na ni dire. Okay na. Jak. Naibot ang imong gamay, Bigo. Bigo, naibot ang imong gamay. Anak. Jak. Kare na pre, kare lingin pre, dako pre. Fokus.
Gigi. Kira ba na kumprak yo? Ha? Kira ba alalay? Bila naman ko na ko? Kira na mo. Ulag sa akin. Bila naman eh. Kaya. Bila naman eh. Paano na sa puti na pito? Pira na. Uy, labot na yung lagun na yung mga gila. Trabaho din. Sila. Dato? Kung nasulog mo sa dito, flame over na agad yan. Sam! Dahil kaya yung tagal.